Abandero on the line! Abandero on the line! Rem Agdon ang inyong abandero on the line! Sagapod maayong gabi, taga Malapatan na Sarangani Province. Labi na gini na sa mga mananagat. Ganina mag-uumato o bang ginikanan. Karon adto ta sa sektor sa mga kinig mananagat kada bang mangingisda dina sa Malapatan na Sarangani Province. Good news inyo. Ganina kung doon ako'y good news sa mga mag-uma o bang ginikanan. Karon good news sa alagad to sa mga kinig mangingisda sa nasampit nga lungsod. Sa may akong good news. Nay, good news mo niya ang good news. Isip matod paabag sa lokal gamanan sa Malapatan na Sarangani Province sa sektor sa mga mananagat sa baog lungsod. Hatagan matod pa silang libreng gamit sa pangisda sama sa pingwit, nylon o kahapok. Okay, ha? Unsa? Libreng gamit sa kinig pangisda. Pangisda ka, doon ay pingwit, ha? Kanang pingwit dayon nylon kanang paghagadag kabitan sa pingwit ilabay mo dito sa kinigalaw, di ba? O ka kiniga pukot mo na aga gamit sa pangisda dina sa Malapatan na Sarangani Province. Ay naman na kada aga gikaputyaga ni re-elected Mayor John Sombo matod sa alkalde kana ang gihangyo sa mga mangisda nga iyang nadungog atol sa maaging kampanya sa 2022 elections nga iya matupaon niyang hatagan o katubagan sa ikaduha niyang termino. Yan sa ato pa bawagyapon kapan panahos kampanya mao niyang nadungog sa sektor sa mga isda kinahanglan abagan sila libreng gamit sa pangisda. Kinig gubikan kay mahal biya na kanang mga nylon o kanang mga pukot o kanang mga taga pingwit na bala. Kinig mahal na pero abagan matud pas lokal kabanan og libreng gamit pangisda ang nasampit nga mga mananagat din na sa Malapatan. Muna gawas yan na iyahan ay batod pa sa LGU Malapatan ang mga mananagat nga gusto mo sulod sa loan program o pautang sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kon BIFAR 12 sa ato pa kinig BIFAR ba kinig Bureau of Aquatic and kinig Bureau of Fisheries and Aquatic Resources doon na sila kinig pautang ngadtos kinig mga mananagat mangisda og ang plaster ana kinsay nga hatagan kinsay makabil ang LGU Malapatan ang kinig munisipyo pagpanguna ni Mayor John Sombo sila ang mosibiter og mga pangalan sa pangisda ngadto nga muni ang hatagan loan dahil una na sila iseminar hatagan og kinig programa nga pautang siguro pautang man na siya mubura na siya og tubo o ka unsa ba basta kay kung paut gobyerno ganing mapautang sagad na dunay dole out kanang ihatag ra ba o nya do na poy loan kinig pautang gyud pero gamay ra aga kinig tubo muna kinig mag-ihanay niya o kinsay gusto mong utang basin ang uban nila mo palit og kinig bagong bangka mo palit og kinig unsa ba kanang dakong kanang pukot og maghimog kinig pangisdaan din na kanang fish cage sina sa Sarangani sa kinig Malapatan pwede pinay na pinagi sa loan o mo pagayon ana aga kinig ang mo kinig buhatag og loan program mao ang BIFAR 12 kon Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa kinig koordinasyon sa LGU Malapatan na koda kinig lokal kapang gobyerno dinha sa sampit ka lungsod bagahay matubaw niya ang lokal og kinig lokal kamanan og mga bugas ayuda oy gawas atong loan do na pay bugas ayuda nga mabalon sa mga mananagat na sa laod o ibilin sa ilang pamilya panahon sa ilaga pagpangisda. Kalimutan, libreng gamit pangisda. Pwede pa makautang. Unya karon hatagan pag ayudang bugas. Botyag ni Mayor Sombo. Ang maong butanga ginagmay lamang apan dako na kinig ikatabang aron mulambo ang pinabuhi sa sektor sa mga isda sa lungsod sa Malapatan ng Sarangani Province. Abandero on the line! Abandero on the line! Rem Agdon ang inyong abandero on the line! So, boto akong unang good news. Una na kong good news nga nasa sektor sa mga nananagat o mangisda dina sa Malapatan na Sarangani Province. Doon na pa ko
mo'y ikaduhang good news. Unsa man? Paningkamutan matud paon niya ni related Mayor John Sumbo nga makaagni o ba komprador sa isda nga mo sulod sa balapatan na sa province aron mo kumpra o mupalit sa mga isda sa hustong presyo nga nakuha sa mga madagat sa lungsod gikan sa laod. Bunihan indoga. Good news, ikaduhang good news kay padalaan din na og komprador. Kanang inyo mga kuha nga mga isda sa balapatan, di ba usahay kini baraton magud og presyo kanang kuan ba? Paliton dayon lokal nga komprador din na paliton barato ra. Nya kapoy biya na mga isda, mabilar beta tugno pa kaayo na din ba? Kani balibir bagining gabi mga isda, di ba? Kaya kini kadlawon ka mo abot tina sa buntag kunya sugaton ka komprador nya barato ra kay presyo. Muna kana ang ikaputyag sa mga alkalde isip abag batot ba sa LGU Malapatan sa pagkinabuyan sa mga isda human ni ininasairan nga ginabarat batot pa sa kasamtagang mga komprador sa lungsod ang presyo sa mga nakuhang isda sa mga mananagat hinungdang gabayra ang income sa mga isda. Busa muraya ang plano niya ni Mayor Sumbo nga mag-imbita og mga komprador og isda. Wala yung plano. Darabi, bete? Mau bagay lagi mo lagi. Nga mangimbita og mga komprador sa mga isda. Gikan dito sa Kiniga South Cotabato og Sultan Kudarat nga masulod sa balapatan og mahibuong tigkumpra sa takuha mga presko nga isda sa mga mananagata sa lungsod. Grabe ginas miyo Sumbo ba mo na amahan sa lungsod nga pura magtinuod gid nga amahan sa pamilya nga dili pasagdan ang mga anak nga magkalisod. Kini aron batot ba matagan og igong presyo ang kuha nga mga isda og mudakuan income sa mga mangisda. Sulapatan na aron mulambo ang ilang panginabuhian. Abandero on the line! Abandero on the line! Rem Agdon ang iyong abandero on the line! So nindot akong good news no. Una, doon na mo'y kinig libre nga gamit sa pangisda. Unya, pwede pag yun makautang, makalon. Unya, ang ikatulo, ang kapunto, kaya badalaan din na, mangimbita og mga komprador, gikan sa South Cotabato o Sultan Kudarat, dalhon sa malapatan, aron sila ang mukumpra sa inyong mga kuha nga mga isda, sa inyong mananagat, din na sa malapatan sa province, katong ginabarat og presyo sa mga lokal komprador, maro po ng lokal komprador, baraton kay presyo ba ginibarato ra unya pag ibaligya nila mahal na dagko kisag ginansya tinunga doble pa ang usay triple pa ay barato na kay ikaw daw laliman kag banguha ng kadang isda kinagaluin taw ng mga isda gubikan kay sa atong nabalaan kay nagagi matag pangisda kaniadto dunay pangisda nga mo adto ka gabi ka mangisda muli ka kadlaw dunay pangisda ga kini gabusugod ka kadlawon dahil muli ka sayo sa buntag. Doon na po lahat po na pangisda nga tagsaka simana mo, tagsaka buwan dito sa law, dinagko na to. Porque ginagbay ba? Di na. Unya, barato na og presyo. Muna aga plano ni Mayor Sumbo, nga mag-imbita siya og mga komprador gikan sa South Cotabato, Sultan Kudarat, katong doon mga fiskar, muana sa lungsod sa palapatan, og boytig palit sa inyong mga kuha nga isda, di na sa kinig panananggat sa naginig na sampit yung sud sa husto nga presyo dili binarat nga presyo. Nindot ta muna akong good news kinyo busa kadang sagi kaingon na nako o sige kaingon ni Mayor Sumbo nga dili mo magbahay sa kinig nga boto ngadto ninyo aga niya ngadto kinig ninyo ngadto kaniya nga kinig hatagan niyo siya kinig ikaduhang higayon nga mahimong mayor diya sa lungsod sa Palapatan bikin kay ingon niya ganina sa interview nga doblehon o triplehon pa niya ang iyang himuon alang sa kayuhan sa katawan sa nasampit kalungsod din na sa Malapatan na Sarangani Province. Abandero on the line! Abandero on the line! Rem Agdon ang iyong abandero on the line! Alang kanyong sektor sa mga mangisda o manragata din na sa lungsod sa Malapatan. Kuminawan ninyo, agato pagkinabi ni Mayor John Sumbo, bag-uhay lamang.
Oh. and suportahan nato ang ilahang mga kuan, ang ilahang mga katong pinanglanon, mga pingwit nila, mga Okay. nylon. Oo. Actually, Opo. sugod na sa ginagmay pero dako lang katabang. Oo. So, naatay mga loans karon para sa intended sa mga mangingisda nato, mga fisher folks nato nga under sa programa sa BFR. Mhm. So gina-identify na nato na karon ang paano nato sila matabangan nga Mhm. maka-loan sila og kwarta. Mm. At the same time napoy mga assistance na or ang BFR man na siya ang naga-facilitate na from national pero mag-relate na sila din sa atong LGU. Okay. Unsay mga proposal nato. So muna nga atong ginakuha na karon gina-isa-isa kuha. Mm. Ang sa good pina kami nila nga kinahanglanon dito sa grupo sa atong mga officer force nato paano ta makatapang sa ila. Then from the LGU of course nagaprastar ta karon mga budget kay pandemic kung mata karon paano ta makahatag og regular nga bugas sa ila, mga bugas, ayuda kay daw kay katabang makatag ta bugas kay nga naman mabalo nila paingon sa loud, Ito. mabilin sa pamilya. Oo. So dito pa lang nga portion ano nato makasip na sila. And ginaplastar po nato karon ang marketing no sa ilang mga kuha nga dili po mabarat pag-abot nila dinhi sa mga palengke Oo. no kung maka-access kag mga asa nga mga area nga mas mahal ang mga isda maka-invite kita nga mga fish car from Marbel, Takurong kay dito wala may dagat dito so basig volume sila din hindi makapalit so taas ang mga presyo. Aha. So ay usually man gawon nakita nato sa tumang isda nakakuha sila karon mga example mga 50 kilos to 100 kilos mabarat lang kung sakali walay gobyerno Wala kasi sa tabang sa ila. baratuhon lang ang papalit o sa mga barato pescador. lang sila paabot sa mga palengke. Oh. So the same na siya mangisda o mag-uuma mga ingon ana doon na tay mga ayuda sa mag-uuma o sa tong abono katong ilang mga produktong saging wala po sila gibarat pagpalit diri. Wala ang kanindot karon dako kag impact no kaning mga opening rules na to sa farm market rules na to. Kaya nga naman ang mga komprador sa saking dili naman ang mga farmers ang manaog. Musaka na. Ang mga komprador sa akin, ang ginatabangan ito, nga makasaka na dito. Na mga testimony, no, nakuha na to sa mga tao, na maingon sila nga, for the first time, nga maka 10,000 sila weekly, 15,000 weekly, Aha. nga, di na sila muna Di na sila mahago. Di na mahago. O, ang komprador muna masaka. Kaya nga naman, ang imo na to, diba, daghan na tag-equip sa malapatan, ang imo na tag mga dalan kayo sa kabukiran. So, muna yung mapansin na to karon nga, dili na lisod para sa mga farmers nato. Kung makita po nimo ang unang barangay nato dahil sa pa dito, wala halos everyday nga na yung mga business establishment nga magtukod. Tungod ka na sa opening rules nato nga ang mga farmers mo po sayo na pagmaog, sayo na pagpagsaka sa mga product. Mga pila na mga farm to market roads na to. Anong giabli nimo? Atong human atong doon na tay mga equipments. Actually, nagsugod na ta natay for barangay karon to mga plan barangay nato. Actually, for the past 5 decades, nawa ko na yung mga dala na, sayo ng mga tao. Ito karon alos nabrihan na gawin nato. Kung sayo na sila, pag dili lang, maayo lang panahon, maka-extend pa ta sa mga lagyo ng mga sitios, Bonteri to si Abad Santos, Don Marcelino. Dito, daghan kayo, very potential po ang mga farmers ito. Kaso lang, medyo tungkol sa kalay. Abandero on the line! Abandero on the line! Inyong nga nadungog. Oga nabati aga paginabi nato kag Mayor Jun Sumbo dinhi sa ato nga programa. Nagasalamat sa inyo nga pagminaw. Ako ang inyo nga Abantiro on the line. Rem Adon ang iyong abandero!